Mga Panultihon, Kapitulo 6. Dugang mga pasidaan. Anak, nakasaad ka ba nga ikaw ang mubayad sa utang sa laing tao? Nalitag ka ba sa kaugalingon mong mga pulong ug nabitik sa kaugalingon mong mga panaad? Kung mao ka na anak, ubos ka sa gahom ni anang maong tao. Apan, ani ay paagi nga makalingkawas ka gikan niini. Adtua siya pagdali ug pakiluoy nga pasayloon kaniya. Ayaw kini katulgi. Hinahanglan nga makalingkawas ka sa litag sama sa langgam o sa lagsaw nga miikyas gikan sa mga ngayam. Taong tapulan, kinahanglan nga makakaton ka o pagtulunan gikan sa mga hulmigas. Wala sila'y pangulo o dako-dako o hari, apan magtigom sila sa ilang pagkaon sa panahon sa ting-init alang sa ating tugnaw. Magpadayon ka ba lamang og katulog taong tapulan? Kanus ka man mubangon. Muingon ka ba lamang, mutagpilaw lamang ako kadiyot, og mangiyugpos una ako, og mupahulay og makadyot? Apan, samtang matulog ka, muhasmag kanimo ang kawadon sama sa armadong tulisan. Ang walay hinungdan og daotang mga tawo magsuroy-suroy aron lamang pagsultig bakak. Mukidhat sila og musinyas aron paglimbong kanimo. Samtang naglaraw sila daotan diha sa hugaw nilang huna-huna og kanunay nga naghaling og kasamok. Tungod niini, sa kalit mahiagom sila sa kadaot ug mga pukan ug dili na gayud makabangon. Adunay 7 ka butang nga gikasilagan sa Ginoo ug dili siya makatugot. Ang garbosong tinan-awan, ang bakakong dila, ang kamot nga mopatay ug inosenteng mga tawo, ang huna-huna nga maglaraw og daotan, ang magdali pagbuhat og daotan, ang bakakong saksi ug ang tawo nga maghaling og kasamok tali sa mga managhigala. Pasidaan batok sa pagpanapaw. Anak, buhata ang gisugo kanimo sa imong amahan ug ayaw gayud kalimti ang gitudlo kanimo sa imong inahan. Itisok ang ilang mga pulong diha sa imong kasing-kasing ug isilsil sa imong alimpatakan. Kay ang ilang gitudlo magtultol kanimo kun magpanaw ka ug magbantay kanimo panahon sa kagabhion ug magtambag kanimo panahon sa adlaw. Ang kasuguan mao ang suga, ang mga pagtulunan mao ang kahayag, ug ang pagbadlong maoy magtudlo kanimo unsaon pagkinabuhi. Makapalipay kini kanimo gikan sa daotang babayi ug sa malamaton niyang mga pulong. Ayaw patintal sa iyang katahom ug ayaw palitag sa iyang madanihong mga mata. Mahimong bayran lamang og usa ka buok pan ang usa ka daotang babay, apan ang pagpanapaw makaparot sa lalaki. Makadala kabag kalayo diha sa imong dughan nga dili masunog ang imong bisti? Makalakaw ka ba sa nagbagang uling nga dili mapaso ang imong tiil? Mausab kini ang mahitabo sa taong makigdulog sa asawa sa laing tawo. Mag-antos gayud ang magbuhat niini. Dili tamayon sa mga tawo ang kawatan. Kung mangawat siyag pagkaon kay gigutom man siya. Hinuon, kung madakpan siya, kinahanglan magbayad siyag 7 ka pilo ug ihatag niya ang tanan nga iyaha. Apan, ang mananapaw walay maayong panabot. Gidaot lamang niya ang iyang kaugalingon. Kula tahon siya ug kawad-ag dungog ug maulawan. Dili hitupngan ang kasuko sa bana nga mga bugho ug dili masukod ang iyang panimalos. Dili siya mudawat og bayad ug dili may puy-puy ang iyang kasuko bisag unsa kadaghan sa gasa nga ihatag kaniya.